ang hambugirong Purdoy. Walay trabaho, pirming gikapoy. Tapulan, pero taas og pangandoy. Naglisod kog kabot sa tumoy. Sige, nagyaw-yaw akong asawa. Naglalis mi tungod walay kwarta. Kay bisan ako wala, magpakanaa. Kusog ko mo gasto, hinay mangitag kwarta. Ako ang hambugirong Purdoy. Sige lang ug laroy-laroy. Bagdoy, bagdoy. Bisan wala na'y gilamoy. Ang akong tiyan, pirmi nang gakutoy. Ako ang hambugirong Purdoy. Ako ang hambugirong Purdoy. Dugay ng hambugiro, dugay ng napurdoy. Kanako wala lagi maluoy tungod sa akong pagkahambugiro o pagkapurdoy. Sige, salamat mga kalalabs sa inyong paglantaw sa toang balak video inigyong gihuman. Salamat kayo niya, shout out di ay sa mga kining Facebook followers nato nga kanunay nag-share sa ato ang video mga kalalabs. Salamat kayo ninyo. So kini nga balak no, purti pud na akong igua ani. Oh, sige lang kung kaigoan niya akong balak, pirmi lang kong maunay. Sa amanggod, mamanggoy, masulat. Pero sagdi lang mga kalalab, salamat ninyong tanan sa inyong suporta. Pag-subscribe na lang po sa itong YouTube channel, ang Tatang Melchor Jimenez page. Daghan kaayong salamat ninyong tanan.